Mikabat sa Kapin, 8 million pesos ang koleksyon sa Vices Regulation Unit kung VRU sa Davao City alang sa tuig 2020. Pinakadako ang gikan sa mga nagmalapason sa anti-smoking ordinance si Rodrey Salas sa report. Nakadakop ang Vices Regulations Unit kung VRU og 10,122 ka mga nagmalapason sa anti-smoking ordinance sa Davao City alang sa tuig 2020. 559 niini ang nakasuhan na. Subay sa giamyendahang multa sa anti-smoking ordinance sa 19th Davao City Council nga giaprobahan ni Mayor Sara Duterte niadtong Enero 2020. 2,000 pesos ang multa sa first offense, 3,000 pesos sa second offense, samtang 5,000 pesos sa third ug succeeding offense. Busa base sa report kang gihata sa City Treasurer's Office, nakakolekta og kapin 6.6 million pesos nga multa sa anti-smoking violations ang VRU sa tuig 2020. Niadtong 2019, ang pinakadakong koleksyon nga miabot sa 8.1 million pesos. Sumala ni VRU Head Hernando Las tungod kini sa pagkugi sa pagmonitor ug pagpanakop sa mga enforcers. Ang among kampin, nagpadayon gyapon ang among mga enforcer naman mi 50 ka enforcer nga nasigig. Tuyok diri sa Davao City. Samtang 1.8 million pesos ang multang nakolekta sa mga nagmalapason sa liquor ban. Kapin sa 49,000 pesos ang gikan sa mga violator sa sobriety ordinance. Usahay na ako nya inglan ako nga kan nga dili gyud sila magkuan na kay si Mayor Sara Duterte dili gyud sa musugot. Unya kanang asta nang pulis ginadakop ng pulis. Kay dapat kita mo ihimplo sa mga tao. Gawas sa VRU, lakip sa nagapatuman sa anti-smoking, liquor ban o sobriety ordinance ang mga pulis o personahe sa mga barangay. Ang VRU na mugna niadtong April 14, 2017, pinaagi sa Executive Order 10 aron nga mag-regulate, mag-monitor o manakop o mga violator sa anti-smoking o liquor ban. Doon na kini 12 ka mga board members nga gikan sa lain-laing departamento sa City Government of Davao. Rod Bray Salas, para sa Bayan.